Maayong buntag no. So karon dahil madto mi sa Tamayong sa Pulang Bato, maligog mig sapa. So bago mi maligog sapa, nagdungag sa mi kaon o magbalon. So humana mi kaon no. So karon madto mi sa Tamayong. So dito mi sa Pulang Bato sapa mga ligo. Ready, go! Uh-oh. Oh no. Slide ni. Abi ba na ko grider, teglima ang sakay. Patubil o sa amin kay giuhaw na po ng sky ko. So nagbaktas lami kay dangog ang agianan. So dito lami daw maligo sa tong naibusay. Kay muulanay man basig mubaha dito sa Pulang Bato. So dito lami sa busay. So pabaktas mi paingon dito. So siya maguna, siya mag-guide. Oh, saba na kayong sapa dito sa ilalom oh. Oh, medyo lapok ang agianan nato. No? Kada man silang slide eh. Nindot kayong view oh. Pero dito pa mis baba. Dito may maligo. Tumutong sa pa oh. Bulwak. So pa ato na punta. Sudah nih. Mami dere. Bot asa na ni. Mami dere. Nana dere, nana. Muni sa paa ni. Sumo lang sa paa daw. Ato tagong kabaw, kabaw. So paubos na mi. Paubos na. Oh, nano. Medyo dagko biya basig mag-ulan. Kulba man liguan. Sige lang kay kanang ulan i-stop ra nato na. Ha? Pwede ni mauning sa paan eh. Dito pa daw mi sa Tumoy. Pa daw sa ubos, madto pa mi. Muning sa pao. Kani sumpay ni sa sapa. Ito daw mi maligo sa pikas, dira unta ni kilid-kilid. Nalang pero dito kay naday purok. Wow. Dito ta. Una na. Mau na daw ni. Una yung purok. Okay. Kumuning purok. Sila tulay-tulay diri oh. So ingani ra ang imuhang maliguan. So okay na ni siya. Maliguan. Adto pa jud ta dito daw. Salom-salom na kadira. No? Okay na ni. Munang purok na mo. So muna ang tulay. Okay ra. Pas nantog nawas tubig.
ura magdi makaya. Tugnaw kayo. Ay, tugnaw ko itong biyernes. Kung tugnawa diri tapita. Maligo na ta. Ha? Ako na si Kuan. Ha? Maligo na ta. Nabasa man ang cellphone so Go! Sige na. Sige pa, saon. Isa, lalom. guys, manguli nami o diri ra tama ng amo ang pag-vlog no. Balik mi sa mong agi. Like and subscribe. God bless.